Hi guys, good morning guys. Welcome sa mong channel guys, Jijin Birds. Nanat po sa akong kusina dito. Nagluto ko. Nakapalit na may isda na tamarong labas. Ang prituhon, pangsudan na mo. Kaya man nakamata si mama. Yan ay nagsuri sa'yo. Naku may muta eh. Ipalit ni mama kaya mong prituhon. Pangpare sa utan ni mama. Yan si madam mo. Up! Hi guys, maging buntag na yung tanan. What's the kid? Today is another day. Lengad daw na pod. Para pansikay-sikay. Amping mo sa kanunay guys. Sugasa man mo karon dapit. Nag-bless mo yung tanan. Dagan kayong salamat sa permanent yung pag-play sa among vlog. Bisag pool na ning among mga naong. Salamat kaadyo ninyong tanan guys, ninyong suporta. Salamat kaadyo ninyong tanan. May muta sa mo, bagay may muta oh. Tilaway ka ng muta. Guwan. Pero, Ay, magtilawan. kunit isa oh. Yan ako eh. Yan na Ang dakag, mga naong, hindi naman parang dress ko na, niliit na. Tanawa sa mga pre. Na guys, sa gidjahang kuan, dito rito nga, isda nga, kuan tamarong. Lapas pa na. Isda na naman tandani. Gahapon, nagamang sidan po, isda. Pero kuan to, gisabaw. Karon pinirito na po. So, makatipid sa kuan, gasolina. Hindi na mo atog kuan, merkado. Maghuwat na laman og na kuan ba? Suroy. Mahal na rabakod ka yung gasolina karon. Ginoo ko. Wa na barato. Puro na mahal. A few moments later. Hi guys, majong hapon guys. Nami karon sa Juan Plaza. Kay nag-rescue minigiyan kay nagidahang motor na guba. Naklat. Ngunit sura si Jang Juan motor. Ngunit sura sa motor guys. Nansa man din na nabuslot. Gawas kaya? Ako yung atras? Okay na? Ha? Nabuslot tabi na ninghijus ra. Di kaya. Nabumbaanin mo, may hangin. Dako, ganun yung interior ng i. Di day matabang ug bombahan ra. Mahurot yung pangangin. Unsa day nakatunop? Dako siguro ng... Ha? Unsa nakatunop di ay? Wala pa makita. How ka rin mo yung magitang-tang? Puno nga. Makita na ito dili magpuyukay ta. Ano di ay? Gawin mo na nila. Medyo ganing makamao ka. Hindi na ka mato sa shop magbayad. Mahal ba dyan na magpahinga na sa box shop? Diba sa boss? Pigas na sa boss. Daghang tao ang plaza karon no. Hapon na guys, alas 5 na sa hapon. Ka-rescue inuuswa sa oras. Higda ang takatuko.
All around eh. Kanigo pa, vulcanizer pa. Ay gani igihatag natalent pa Ginoo. May talent in taon. Di makasapi ang shop nimo. Bata o Kyoto nga motor-motor. Cute ka jang motor. Ingani ni kadahapon guys, ni daghang tawo mangitambay. Basta landong na. Dagan nang magditdit. Halagi mohang buhok pa kay klaro na kaadjog mga puti. Ha? Klaro na kaadjog mga puti si mohang buhok, highlights na. Highlights. Doon sa? Nanay highlights. Tayo nag-highlights yan. Bitaw, tanawaw. Kitang kita na highlights? sa video. Yung mga puti, nanan dahil kay urban. Ay, grabe naman pala. Tuwag na rin ko na eh. Dangan lagi tao karuno. Diyan ang gibumbahan. Okay na. So na ano? Ano na po na igabot sa mga narabay lang interior dito next na kani dako gali interior lang dito lang 250 ni. Dugay pa mo mahuman na yung film. Si mana na ipas layo pa kay ni. Itanaw ka sa baji pa. Loya, yung loya pa na nila. Taro nga kay basig sa unahan mo sirit na pud na ato na pukas tengas kalsada magbulkid. Madyo lamang di matimingan nga na tengas kalsada. Di mo kalit og sirit. Urang gyud urang. Unsa na? Kapit na December ting bunga na. Unsa na? Red horse? Tudluan ni mo ang papaginom, yung mahubog, mamproblema ka. Ha? Palit og timo ka. Ikaw. Balay na lang kalas kwart. Wa may matimo dito ay naipan dito. Bukan ako kanon. Nalagi orasan. Gates na. Air gates. To the rescue. Ang amahan. Amahan sa kanunay panabang. Magtulog ko ang konsolasyon. Ha? Sabi na gani kayo. Patulog pa ko. May na lang makabawas at motor nimo. Kita po si mo ang lawas kay sige ngatog gym. Pirmi ko na nimo kabayan ngatog gym. Kinangan ko naman ni mouse. Utuod na nimo. Ningil na na boy. Kay sige lang nagigamit aron makasibog plate. Muna na. Sakto na po nang makatuod ka gikas lungsod hantod sa bahay. Muko just jud ka. Gamit ka dyan ni giyaning motora guys. Dugay na ni. Mo ni remembrance sa mo ang pagpanarbaho. Kailangan ng tulong. Uy, kailangan doon ng tulong. Asa na tong nagpa-rescue? Boy. Katabang manggod may moral support. Dapat mulakaw ka, magdakag pang bulkit, magdakag bomba. Nakura po. Kerong og, may nga na, di na ka mo tawag ni Papa nga magpa-rescue. Ikaw na yung may mag-adyo. Kitkin chow. Ikaw, pamalit to. Magluto ra ko ng Labad ang ulo. Kay, Di gulo mga kauban na di pato.
Ngano di agi mo mga kauban? Kay gulo di pa to. Patuda. Na mo may mahimog di sila mo ko. Pero Ikaw din mo nagda. kami. Amo sakit dyan na mo ang ug. Ikaw mo nagda. Tanong nga nasa palibot uyap po tayo. Ano nga si mga kwarta yung kapasyap. Gabi na ba yan? Siya trong gabi na. Napo. Gilingi god sa baje na nas baje sayang laman no gwapo ra ba unta. Hindi kayo rag motor. Ayos gabi ah. Tigadjura. Una-unas baje kay bisag dito na dapit naglingi pa man jud. Diyan na huna, Luis ito siya gwapo ra ba nagsige magtuktok sa iyang motor. Una-una dadto laloy laman sila nagabaan tulo ra ba sila kabuok. Itang tawag yun na sintotan mo sirit pag nag-return. Pareha atong sa tricycle na maglakaw na ko no magbulkit pagtangtang sa bangin ni sirit ug kalit. Mapod na ron, mabutan sila ni alas 10 sa gabi. Hindi na yun. Hindi na ganun. Hapit na pa, dugay pa. Ha? Hapit na dugay pa. Nagkabit na lamang ka sa mga ruska. Ang dami mo ang kaugalingan kaya pasig nagumanda na mo sirit na naghihapon nagbalik. Hoan na, gabi na. Alas 6 na. Napamidari ipang pasiga ng mga suga oh. Kaya alas 6 na, ho pa may kauli. Yung mga tao sige apog laulaaw. Okay na? Una ko po na kay dako na interiora. Ito na bitaw. Dako na interiora tangi. Wani mo kapasok sa ligid. Kasi na dito sa no. Ha? Wani mo kapasok sa ligid. Di na ay. Bulot ti diretso aron makauli. Yung ulo ko dito. Maulom ka. Maulo din ng magadyo. Pagkaunday ka na nila waman. Mana? Adyo na? Mana? Pila na ka minuto? Ano na nito? Ay katong. Mo lang ba? Una kay mo kang sundo ni Papa kay basig mo sut-sut na po nagabot sa tengah kalsada. Madyo ganing kay naay Papa nga abtik mo rescue. Masa ako yung panspanan. Dito tanon. Mungwa pa. Ito dyan na nimo sa shop. Ito nimo Sarado shop na siya, ipaadyo. Kaya na pa shop di ko mare ako rin na pa shop. Oy shop sarado na. Ang sa diling oras sa shop magsara. Ko. Sa ka na ni jaga agi-agi kay nganong nangatun og lansang. Kanina duha ka lang tulo ka butunok karon hiyos na po. Hindi na magot ko mga bigay waiting. Ay kausap mo gudagit ko na pisi. Bisa gabi di ka mini ka. Dili. Gabi alas 8 ko hapit mo. Hindi. Ang tagam na po diyo. Okay ra man ang madakpan ka kay di pa man pagka pwede mo kuhag license kay bata pa man ka. Kay kalukat. I-rescue na pagkang Papa. Diyan mo na pa na pinapili mo yan. Ug madakpan ka rescue na pagkang Papa mo tubos na pud Papa 1.5. Kay motor-motor nga wa pay license. Ano ko na? Okay na, wala mo hijos. Siksa. Wala ko po naghangin kay dako na interior. Ma, wala mo hijos dili ay wa pa mo hijos. Papa, upa man utong ginaog.
La, Itatag si Tisan na. kung may message ra ba ka na, di ra ba ko makamasa si mong message kay way signal. Yay. Ayay. Atro ko ba makabasa og message? Dani di ko maka kabrig messenger kay way kuan signal. Matanggong na pagkas kasada. Naadyo ra jud guys. Natunot des lansang ang kanang kuan ligid. Padung na may mga gabiin na. Amura na siyang sundan kay masigma. Lahat na pod nagutro. Nalang ko ay magsunod sa mo. Oh. Una gani kay magsunod mi. Nagabiin na guys, gabiin na. Dana siguro di mo ito magpa-highway kaya basig na idakot. Para lagi dito agi. Gilis mo sa nina. Iyan nag-inadyo. Kasi mag-ibati kanina nga ni magpatabang, magpa-rescue. Kulbahan gani ko, buwang di pataa pakurat. May blood pa ko, natakin ako. Napa ko sakit sa puso, natakin ako. Mag-message ma, inat papa, patabang ko, pa-rescue. Sakay di kulbaan na ng message ni nana, patabang ko, pa-rescue. Yaman ako sa Seoul ma, magpatabang ko ni papa, magpa-rescue ko, rescue ako ninjo. Pataa pakurat. Puputulang magandaghan. Nasan man di ay mabugdagat no. Huwag maghiro. Magkutman. Anak nanginas dito. Ang gidaglas light. Nanginhas to kay nagdaglas light. Nanulo ba? Itong sa buhol pa ng so. Interior itong sa kabuk na gamay. 250 mo itong interior. Kaya ligid na ito, 225 naman. Mabitawan ako hangin. Ikip si banginan ako. Kasi buto na po. Pero ligid na ito. 250 mo itong itaw ng interior. Tadaan na ligid pa. Yan ang ligid na bago niya ito. Wala na. Hindi nga raw. Tuwa na, wala naman na malantaw eh. Isakitan to buhok. Pero Kuno gijang ho kay medyo kuno mga classmate nga gay kuno ko. Si jaman na tikuan. leader. Oo. May kaya leader kami. May script. Si jaman magkuan sa script. Ito tayo. Ito tayo lang ikay mamuno. Hindi mo sunod din mo ang mga katuan. Ang sakit ko ni jang ho, magtatong gusto na muli kay kapoy na. Kani haragot ko alauna. Sanang orasahan na uman, alas 5. Grabing nga nagsakyan na uy. Para magpasko ang kalsada.
Wapos siya kay Bakod sa iyang i-message. Kay Kulbaan na. Kulbaan lamang punta. Grabe puto-puto sa daghan. Nagpinsa. Git-git na guys, kalsada. Aras kiyan. Manara. May naisip ko magdalag interior, kaya bilang naisip na ko bumbahan ra pas. Bakto din ako naisip na magdalag interior kaya bumbahan ra, di madalag bomba kay Diyos na yun. Kapag ka nagarong mamahuway. Sakit ko ni mo. Sigara sugat ni ma. Gawas pa na gawas. Tanawa, ka pa ba nawa ba ni Diyos? Ha? Wa? Paras na mo ni Gian, nakitang o. Maayura. Maayura.